So what's up mga kabisaya? Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, kay dugay na magyud mi mga kabisaya, wala na gyud ka vlog. So very sorry. So sorry jud kay mga kabisaya, no? So for today's video, atong vlog karon is mag-waxing ta sayang Kelly. So mag-wakang Kelly. So mga kabisaya, pasensya kayo mga kabisaya na karon lang may kabalik og vlog kay busy sa study. So dagan kay exam, so dahil kay mga activities. finally finals na gyud, and then among problema kan ang finals exams na lang. Ari ko man sa finals. Dito na ni Party and then acquaintance. So kabantay mo mga bisaya, medyo nihayag ang among kalibutan, ni clear among camera. It's because of the chandelier. Kay nakapalit agad akong papa og suga. Char. So Suga lagi na siya. mga kabisaya. Ay naano pud siya kung mga kabisaya. Huh? So, no more than mga kabisaya. Let's do this in 3, 2, 1. 1, 2, 3. So, what's up mga kabisaya? Mo din ito mga kinahanglanon, no? Lemon at saka sugar. So, magbutang lang tato lang banabanawon ang sugar. And then, pisaw na to ang lemon. So, kuha na to daan ang liso. So, pisaw na to og maayo. Anaon. Pisaon hangtod nga mapuga. And then, atong i-shake. Ato siyang i-shake. Hangtod mahilis ang sugar. On the next mga kabisay, ibutan nato sa itong kaha para maluto atong sugar wax. So pabukalon, ibutan nato sa medium heat. Ato siyang i-mix para maluto, and then para mahilis ang mga sugar. And then next, so paabot ng mga 5 minutes, ato siyang i-saka para dili siya masunog. Para ipalay na to siya sa kalayo. So ananaon siya mga kabisaya. Na atong alsahon, ipalayo para mas maluto o dili masunog. So ato siyang i-shake para masilis ang mga sugar. So, ang ato ibutang na mga bisaya is Tupperware. So, nakadepende ito kung sa atong ibutang. Bisag unsa, basta prefer o dili siya mahilis tayon. So, what's up mga kabisaya? So, we are ready na, no? So, we have here the tela and then the wax. So mga kabisaya is first time din ako mag-wax mga kabisaya. So, we have here the pulse. First time din ako mag-wax mga kabisaya. So let's do this. Balag sakit mga kabisaya. Antoso na. Hindi ka makabis na. Ay, ko. So, magpadun tayo para kita tayo ba? Ganyan na siya pulbos. Para mapilit siya. So mga kabisaya. Grabe. Kagilok. Ano, utang kay pilit na pa siya. Tayo pa, kainit. Ano? Tayo pa. Ako manilog ng tayo po mga kabisaya. Ay, matabo lang sa camera ba? Ako mamumula. Yan, init tabi. Init. Tayo pa yung init. Walang pasok na yun. Hindi ako ilog na. Ini wala yung pasok na init. Hindi kayo pa. Init na yun. Dahil. Ikatag di. Katag. Kami kainit. Taro Ako ba? na di. Matabunan ba? Matabunan. Ay, sisig
Dako ba? Ano ba? Matarong ba? So, ayan. Ang ganda kilid eh. So, the tela, ano lang yan kasi, ano. Luto, tanato siya. Ay, tay. Ay, sa sidok ko ba? So, nanayan na siya pag-walk para makapil siya ba kung unsa ka kapoy na yung babae ba? Ayun, nagano dito. Ha? Pauwi. Hindi ako gigit. Ang itaas ka ayaw. Ano mo lang natulit tayo? Game na? Game na ka? Yan na. Game na ka? Yan na na. Hmm? Eh, yung ganyan sila ka anak or pa-anak? Ano saan? Ang tubo. Anak or pa-anak? Wow. Lulig. Ano? Magpasaka siguro pag maubos ba? Ang pagtubo niya ba? Tugtog. Paluol. So, muna yung naong day guys. Yung forma. Sa mga ni guys. So, hopefully nga, matangtang tanan ang di magbalik-balik kag butang. Init eh. Sakit kang init mo. Sakit dito. Play na ka? Tapos dito. Laro kita mo. Mabingot. Mabingot. Bidon ka mo. Masanin mo. Ano siya? Play. O, ihapwan. Naya ako. Ihapwan, tutupan. O, tutoy. Sige dira. Tapos sa... Ihapwan, tutoy. Asa ba itong mabira? Pataas. Ayun. Ano yung ipabus? Ina, 1, 2, 3 ba? Patay yun. Ina, 1, 2, 3. Tayo sa mga kapisit. Ina, 1, 2, 3 ba? Kubaan ko na. Dali, dali, kay... Kung ano na ayaw ba? Dali, ihap, 1, 2, 3. Ihap, 1, 2, 3. Asa ka ba itong bira? Pataas lagi. Ano? Kadali, nagpaabot sila, oh. Nagkainap lang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah. Kasakit. Oo, kabisir. Namuha kami. Grabe. Masulat. Tinawa yung balhibo. Ew. Hmm? Ano ito? Ada siyang, ano mo, nag-ibot rin. Tarong ba? Matanggal ka mo siya. Ano yung puwag ko yun? Ari, babaw man. Tanggal. Ako, namurog na yun, no? Ano? Sikag agay. Oo. Nakatang-tang yun siya. So, ayan mga kabiseo. Limpyo na kayo mga kabisaya. Sakit pero... Padala. Waha mga kabisaya. Marami ka nang ipaapog ka ng... Huwag ipaapog ka ng iro ba? Ato lang siya. Pwede naman siya yung ato ipton siya para walay kayo kasa. Nga nga ni mong ilok ni simot wala. Tulog sa ngapdos ra. Kanang tagas no? Na.
Agay, kakapoy. So, nagyan siya mga gagmay-gagmay mga kaisaya. Wala siya na-appeal dahil. Namuha ka na. Namuha ka na ito. Sharon. Nagpiyag ilog mata. Tikas. Araya, ang balhibo. Kita ba? Ito. Wala ka ayok. Araya, ang balhibo. Balhibo. Di ka sa pod. Baguhan mo gusto ko ilog mga kabisaya. Mapapagilip. Bago ko man. So, ano po sa pikas mga kabisaya? Ikaw muna na yung mga kabisaya siyan sa Grabe ka baga ba na eh? Hindi na pita. Basta mo kamot dito. Basta mo kamot dito. Basta. Ang tayo sa alam ko. Pulbos, ayaw galit yung pulbos para mas mapilit ang wax. ready for this. Kalibutang. Dali kay mo basa kung kamot ba sa nani ko. Pataas ha. Pataas. Kod lubi ba? Mau din yang nama ko sa'yo. The wax. DIY wax. Kita na ka. Pataas. Mas baga mahud yan diri nga side mga kabisaya kasi ato siya baga-baga ang kuan. Right, ato lang yung spread. Hindi ba daw niya makadaot? Kuan siya i-spread. Pero, agay, lupa. Mura kag sirisal. Sige. Play na ka? So, ato na siya gunitan diri mga kabisaya, no? Para mas makaroon natin kusog ng bira bitaw. So, sakit yun siya gambay ng kabisaya. Nag-short ko, ha? So, yun na. 1. 1, 2, 3. Look at. Napay mga gagumay, wala na dala. Oh, God. Ayan, ito eh. Ano? Pero yun, yeah. Ilok eh. Sumugid, gilok sakit. Ilok na sakit. Makagil ka nun eh. Nawa, napay nabilin. Nawa, isa.
Tarong isa. Na pinabilin. Kaya pa? Kaya pa, namuwaw. Yan. Ganda kayo nabili. Hindi na. Ah, balik mo. Nga. Ato lang siya eh. Ana. Tanggal. Balahibo. Limpyo gid siya. Mga kabisera, limpyo gid. So yun na, hindi ka pait ang mahayong babae, no? Nani ka pait na, nga kasakit, no? Nga, nyag makakita na babae nga. Nagagbalibo ang ilok, manaway na ba yung mga lalaki? Minsan mo na ba? Ang tanggal. Wow. Tagkawan mo. Namuway ang ilok. Gusto niyo. So, tara, ato ang work. Atong work. So, good job. Good job. Perfect. Mahal na ba ko? Tila. Mahalin mo? Kaiga. Okay. Ay na yung mga nabili. So, So, kay napa may gamay, ato ni tulokon. Mas baga, mahudir yung pikas. Sayang sa baya o ginatutulokon. bagang gid ang gugma niya mga kabisera. Hmm. Baga-baga. Hmm. Yeah, sana nabili. Yeah. Tapos, basta yung kamot. Kuha. So, round 3 yan yung mga pagsaya. Kay, medyo ubay-ubay yung malhibo din napitat-tating mga ano magka? Gila kayo. Galing ba? Akong gispread nga, Reka. Akong gispread. Akong gispread. Nagdali ba? Dilo ko. Dilo ko nung sawa. Tanggol. Gumay binigit cuma. Tanggol. Uy, panay. Sa. Nagagmay ba lang yung nagagmay? So, mission complete mga kansaya. Muna atong first nga nabuhat, second, and then third ang gamay. So, mission complete. So, flex mo nga. I-flex mo ang ilok. Ang ilok manunta. Ito na yun. Ang ilok ko.
Tangilok man na nilihok man lang ka. Oh. Oh, di ba? Oh. Sige, hindi na takot to. Dari na may kuto mga kabisaya. Don't forget to like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for Kung more videos videos below. below. Bye! Hope you enjoy mga kabisaya.